Nasikop ang usa ka negosyante nga Chinese national sa mga personnel sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Mandawi City Field Unit. Ato sa gihimo nga entrapment operation sa may P. Gulia Street, Barangay Santo Niño, Cebu City, kagahapon sa udto, August 6. Ang dinakpan mao ang 24 anyos nga Chinese national ug kasamtangang nagpuyo sa dapit. Ang operasyon sa CIDG Mandawi City Field Unit gihimo pinaagi sa pagig-alayon sa mga representante sa usa ka dakong kompanya sa food processing. Gihimo ang operasyon human ang verified intelligence information ug formal nga reklamo nga gisangat sa naasoyng kompanya nga nagtumbok sa dinakpan nga naghimo na maligya, naghupot ug nag-apod-apod sa counterfeit nga mga seasoning product. Moabot sa 4.2 million pesos ang balor sa mga nasakmit nga mga peking produkto. Kalapasan sa Intellectual Property Code of the Philippines ang ipasaka batok sa dinakpan.